So mayong adlaw na sab kaninyong tanan di ay mga kamigs no. Nibalik na po data diri napita no. Karong adlaw diri sa kapitol sa probinsya sa Davao de Oro nga nahimutang diri sa lungsod sa Nabunturan kay atuan na ning tiwason ang ato ang trabahoon diri kining diri sa Senior Citizen Center Building. So mao na ning ato ang trabaho karong adlaw. Atuan na ning pamutangan og kaning mga pebblestone ang kining gitamnan nato sa mga tanom nga mga buwak kining box kay basin sa sunod adlaw inspeksyonon na ning building og i-turn over na ni sa gobyerno. So kay nahuman naman ta og pamutang og kining mga pebblestone sa box nga kadtong gitamnan nato og mga buwak. So naa sila'y gamay nga gidugang trabahoon sa tuwa ang tanuman o kining mga buwak po diri sa gawas. So mao na ni nabtan jud ta og gabi So mao na ni iyahang mga resulta. So medyo dulom lang jud ang pagkuha nato sa video kay ngit-ngit na manggod. So dinhin na lang kutob kay manguli nami.